Uy! Pandamay mo ni itulo niya sa mga ubok punta ni. Sa dagat ng palipulis niyo. Gani pa yung maanay mong ka naman, ay mo ang puminaw dali ba? Hindi kayo. Uy! Ano siguro nung nag-practice itong Wala mo itong Riano ba? kaya mong amaw? Riano ka mo? O sige mo na. Huwag ka may ka na mga gas kutsing. Patulog doon ta pre. Hindi patulog doon ta. Ay! Boss! Boss, ano na yung buntag na boss? Oo nga naman. Oh, hindi ka mo. Ito yung sutsing lagi ka mas parasa mo na. Sige ba kayo? Ako'y dula lagi. Ano mo boss? Dula kong sabong ba? Eh sabong. Kaning ko ba? Dula kong pinang gymnast ko. Gymnast? Oo. Abi na ko. Pantod ka ng nakidula nga lumbaan ay dagan. Ini gymnast ko. Hagkong tumbling. Ay, kang tumbling? Dito ba? Ano siya? Lusot. Oh, gusto mo matawag tumbling? Oh, gusto mo matawag tumbling? Ah, sige, tuluan ta mo. Oh, so, Nang-report ko po. nang-report ka? O, nang-report ko. Gusto mo ka mangutog tumbling? Oh, gusto mo tuluan ko. Gusto mo ka tumbling? Tumbling Sige, lang. itong bata, mag-stretching na ta. Saan man ako. Ikaw, Murta ko ko ang kamtiyan. Baratan ta ka, dili ka dili. mo kayo mag-practice kung saan magkamay. Dili ka, imtiyan dili. Ikaw, Oh, dyan, diyan. Di, ikaw at kaya dili ka. Dili ko. Ikaw. Dili ka diha. Sundo ako ninyo ha. Oh, sundo ko ka. Wow. Sige. Ilangkad gamay. Ilangkad. Ya. Tapos taas ang kamot. Ikaw ito. Wala, bigas kamot. Ikaw na po ito. Napaspasin. Wala to. Wala pa. Wala to. Sige. Unsa man na. Kaya siya, gamit siya para pangkumok sa lawas. Lawas na. Sabay, alam na ha? Yeah, 1, 2, 3, and go. Unsa ka man mo? Pangkumok ka sa lawas. Tambling mo. Dili ba tumbling? Bumo siya, ang step 1. Step 1 siya. Oh, step 2 ta. Step 2 ta. Sige, dikit ang DL, dikit. Lawas. Kasi na DL. Ayos, ayos, tanawa. Ano lang. Sabi, ano tamot? Tapos tanong. Ayaw, di ba? 1, 2, 3, and go. Pikas ball. Sige, pikas ball. Pikas ball. Masa ka to? Sige. May step 2. Hindi pa tumbling akong gusto. Unsa may Step 2 ba man eh? step 3 na ta. Step 3 na. Oh, step 3. Bukag gamay ang DL. Buka gamay antel. Hawak sa hawak. Ulis hawak. Git hawak. Ang lubot. Igot ang lubot. Ituyok. Sabi ano no? Dili go na Ay, nga. dili ka bang na? Dili go na nga. Diba? Dili go. Ate, pre, dali na. Sa diri si stretching, bugal-bugal nun. Tukanan ni pre. Ganyan. Tumbling nun tatutugan pre. Gani ara kay taron nalubong na gani ko dire priyo sa kung kabugat priyo mo basig din ako maibot dire. Sa maayo ni pre, patamblingon sa nato. Anong kita nato siya ba? Bitaw na putambling ko na to nila kay para makabalo kabalo bagin mo tambling o dili. Hoy! Gusto man! Bakit may kita si Manang tumbling ka ba? Bitaw, Tumbling sabi! tambling sa daw. Sabi. Binuo ko. Tumbling yung musgutan ko. Tutulungan kita mag-stretching sana para makita din yung tumbling ko. Sige na, kita daw may. Sige daw. Lahat ay sa. Okay, oh, nalubong na ko dire stretching daw. Wow, wash and learns. Ha? Hop! Hop! Saan ko tumbling ato nga? Gasto man ang balaso. Di pa kuratan lang ko ninyo. Dawa pa ikaw nagkadimao. Abi man ako. Mudit suna ka. Gani. Ayaw ko pa kurate. Wala man ka pagkurate. Sige mo na ni. Sige. Dawa. Pandamay mo ni itulo niya sa mga ubok punta ni. Wa na gyud mo. Muna. Tuga-tuga man kag tudlo. Di man ni kabalo mo tumbling. Sus. Tuga-tuga magagtudlo sa mo. Tumbling ka laugok mo di mo gitudlo sa mga. O di na flat imong ilong. Hindi kita mo. Kamoy nawayo gyud mo. Run. Nawayo.